Nananalig ako sa'yo, aking Ama, sa biyayang dulot mo sa iyo nagmula. Pag-ibig mong wagas ay aking nadama. O Jesus na aking Diyos, kita'y sinasamba. Nananalig ako sa'yo, aking Ama, sa biyayang dulot mo sa iyo nagmula. Pag-ibig mong wagas ay aking nadama. O Jesus na aking Diyos, kita'y sinasamba. Hirap na buhay ko, di ko alintana, kung ika'y mawawala, wala nang pag-asa. Lunas sa ngalan mo, ako'y pinagpala. O Jesus na aking Diyos, kita'y sinasamba. Nananalig ako sa'yo, aking Ama, sa biyayang dulot mo sa iyo nagmula. Pag-ibig mong wagas ay aking nadama. O Jesus na aking Diyos, kita'y sinasamba. Hirap na buhay ko, di ko alintana, kung ika'y mawawala, wala nang pag-asa. Lunas sa ngalan mo, ako'y pinagpala. O Jesus na aking Diyos, kita'y sinasamba. Hirap na buhay ko, di ko alintana, kung ika'y mawawala, wala nang pag-asa. Lunas sa ngalan mo, ako'y pinagpala. O Jesus na aking Diyos, kita'y sinasamba. O Jesus na aking Diyos, kita'y sinasamba. O Jesus na aking Diyos, kita'y sinasamba. Dumating sa buhay mo ang kabiguan, ang pagluha ay hindi mo mapigilan. Dumadako sa puso mo isipan na ikaw ay kanyang pinabayaan. Ito ang dapat mong malaman, na ang Diyos sa'yo'y kailanmay di nagkulang. Magtiwala ka sa Kanya ng lubusan, ang ginawa niya'y iyong maaasahan. Ang kalungkutan na nasa iyong puso, ito'y unti-unting maglalaho.
kang mawawalan ng pag-asa. Ang liwanag ay iyong makikita. Dumating sa buhay mo ang kabiguan. Ang pagluha ay hindi mo mapigilan. At dumadapo sa puso mo isipan na ikaw ay kanyang pinabayaan. Ngunit ito ang dapat mong malaman, na ang Diyos sa'yo'y kailanmay di nagkulang. Magtiwala ka sa Kanya ng lubusan, at ginawaan niya'y iyong maaasahan. Kalimutan na nasa iyong puso, ito'y unti-unting maglalaho. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Ang liwanag ay iyong makikita. Ang liwanag ay iyong makikita. Ang liwanag ay iyong makikita. Iyong nararamdaman, tinatawag ka kaibigan ngayon. Huwag mong Sa Shine FM, Adunay Kadaugan! Sa Shine FM, Adunay Kadaugan! Sa Shine FM, Adonai Kadaugan! 95.3 FM. 85.3. iyong buksan. Sa imong pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios binuon ang kuna. Imo siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Kandang butang may katapusan, mahalaw ang tanan, bisag kalibutan, mahalaw sa laman. Ang magpapili Ayong butang ka na itong kanang maigsoon. Luzon, Visayas, ang Mindanao Dili mausap o sa kinatabukan sa Pilipinas o sa laing mga nasyon. nga ako Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan. Sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Cadillario. Sa ngalan
usab sa ato ang General Station Manager Reverend King Ryan Makasaw. Butang may katapusan. Anya usab ang ginimang higala amigo o sulugoon sa pagpambit sa mensahe sa Diyos pinagi sa walang kasulatan hindi patahong pagkatapon kayang yatag ka nato o sa kanatong mga follower of listener sa Saing FM 95.3 sa dial sa inyong tasatag sa ka mga radiosets at lang karong Sabado pizza 29 sa bulan sa Pasko. Salamat sa Ginoo sa tanan nga nagwas karon sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao ilabi na sa laing mga nasod sa kinabuhi ni Pastor Roy Kalumang. Maayo po ta Pastor sa mga Kalumang family o ni Pastor Renato Saison from Pasay. Kumusta man mo diya sa Pasay Pastor? Kumusta man ang ato na mga bulakang usap na nisangon sa Ginoo natin. Matapusan ka na to igsoon, ano na tayo tawag sa buhay na to ng Ginoo. Ikaw o ako mga kaigsunan, kanunay na to siyang pasaluhan. Ano na yung mensahe si Pastor Renato Saison from Pasay, Negros Oriental. Good morning Pastor Sapri. Good morning sa imuhang tibo o pamilya. Ilabi na sa mga buluhaton nga bibiyal sa Ginoo kanaton. Sa kinabuhi ni Sister Teresita Acaburis. Good morning po, Pastor watching from San Jose del Monte, Bulacan, Pampanga, Palay. Wow. Salamat sa Ginoo, gikan kayo sa Pampanga, Sapang, Palay, sa Bulacan, Quezon. Diya dapit sa Bulacan, kumusta man mo diha, kumusta man ang mga Akab family at sa mga Bogis family. Ilabi na sa ato mga pinalangga ng mga follower of listener sa Saing FM 95.3 din sa kinatibukan sa nagapalibot din sa kabukiran sa Tanay City, sa kabukiran sa Payawan City, sa kabukiran sa Panis. Ilabi na sa mga bulatan karon diya sa Lower Toyopan ni Pastora Lucrecia Siray sa mga Siray family. Ang Ginoo magapanalangin ilabi na ni mga lawa sa dakong pagpasalamat sa buhi na to nga Dios nining mga igsoon o nining mga adlaw nining adlaw nga sa malupit sa 29 sa Marso. Una nga ato siyang pasalamatan nga kanunay siya nagatiman ka nato, kanunay siya naguban ka nato, kanunay siya na nagpagkamayo ka nato igsoon. Although may igsoon sa atong mga base sa atong makita sa dakong trahedya sa Bangkok, Thailand, kadunay nino nga 7.7 o kadunay mga base sa ako nga pagpakiduki dunay 90 ka mga tao nga na-missing o niya dunay upat ka tao nga mismo patay igsoon sa mao nga linog sa mao nga Bangkok, Thailand. Kahapon adlaw pizza 28 o kadunay daghang mga dam nga nangabungkag tungod sa dako nga trahedya. O na imong atong yung makita igsoon ang pagyani sa dako nga tawger kaming hugnog gyud o wa ko'y nakatabang. Kaya kadunay mga katawhan nga nangawa amo na sa igiingon maigsoon nga missing wala nawala o wala kang kiti at tingali maigsoon ipadayon pa nila ang mao nga kaya operasyon para sa makita nila ang mga na-missing nga mga katawhan ato sa mga tayo. Kapag adlaw maigsoon una nga base sa ato nga mga pagduki-duki diya sa social media kaya hindi magutapas-tapas na nga ay balo sa mga kahigalaan din sa Saing FM labi na sa mga FM radio naman kay usama ni ka dako nga buluhaton hindi man pwede man siya magtumutumutang mga balita sa ato pagyon na iklaro kung tinuod pagyon ang mao nga mga pangitabo sa Thailand sa Bangkok igsoon. Kaya ato na
sinati, mga kakontaheria, mga katalagma, kamatay, balatian, kagobo, ikaw o ako dapat magpagunit sa Panginoon, makapo sa tamay so. Labing gamanan nung mahigugmaon ka na Diyos Ama. Salamat o Diyos sa imong pagunit. Salamat o Diyos sa imong pagtipig. Salamat o Diyos sa imong pagkatiman. Salamat o Diyos sa imong pag-amping sa imong kinabuhi. Sa akong pamilya, sa among tulo ka mga anak, sa akong ugangan, sa akong asawa karon na sa Saudi Arabia, lumiti o tipigi ka nun ay ang ilang kinabuhi. Sa tanan ka naminaw sa Senate FM 95.3, na kanunay nagsunod, nining maong ang programa sa pagpadayon sa pagpaminaw sa awit mga langit ligan. Nining maong ang dapit ni Jesus. Salamat Ama, nining katapusan nga Sabado, nining bulan sa Marso, ay mo kami ni Atiman ni Atingan kanina. Kung ako mga pag-apo Diyos, padayon kang mag-amo, kung pasok na sa mga Ilabi na sa tanan nila kasunod nining mga programa o nagpanayon sa pagpaminaw sa mga awit makalangit. O salamat o Diyos, diyahe matagusaw, buliti kanunay, matag-desisyon, matag-plano, nagagatinig kami mo. Sa tanan karon nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, ang Mindanao, ikaw sa magkapanalangin kanila, adun na sila'y mga panginahanglan para silang kasatag sa mga panimang. Salamat o Diyos sa kananamong mag-aksyonan din sa balo, lapit sa Pilipinas, pinanguluhan ni Pastor April Miacagturan, o diya sa kasagagan, sa pamilya ni Pastor Arnold Pobilia Cantón, sa pamilya usap ni Pastor Noy Arias, sa kinabuhi pamilya usap ni Pastor Argos Arias o Diyos diya sa Bangko, o sa mga katawhan, ay magibiyal kanila. Ikaw magkataganong ay kanamo o kaalam, ikan kanimo, aron ang imong mga pulot mga minsan, tataw o piano, o sa iyo kayong sakto sa mga katawhan, na nagasunod sa imong mga pulot mga minsan. Salamat o Diyos, diningatang na dapit sa kabuntagon ngayon magyatag ka na mo, sa mga kinsunan diya sa tangkoy sa mga ilang family, sa pamilya ni Brother Mario Ilig, ikaw sa mga panalangin kanila, kanunay, kung tagpuas sa kasagan nila mga Panginoon. Hindi maunga dapit o Diyos, walay lain na mong ipasalamatan, walay lain na mong ituboy, walay lain na mong ibayaw, o dili ikaw ang Diyos. Sa kinabuhi ni Pastor Gideon o Diyos, ilang ang pag-travel, ikaw makunang matulahi sa ilang paglakaw o pagpauli sa mga manapit diya sa amaong malabuyog. Salamat o Diyos, kayo sila sa ilang mga paginanglan, o salamat Amahan ngayon kami nga yatiman ka naman. Ingatag na o dapit sa kabuntagon ngayon maghatag, labi na o Diyos at akong pagpasalamat sa dapit sa Lower Tuyupan o Diyos sa kinabuhi ni Pastora Lucrecia Sirat, uban sa iyang pamilya, uban sa iyang kinatipukan nga katawhan ngayon mong ibiyal kami kaniya. Kapag ang po ka naman mo, padayon ka mag-surprise sa ilang mga Panginoon. Nabaw nini mga taknaakaron, kung hindi mo natawa sa mga katawhan, nga mo fellowship sa maong manapil, makikhios sa o Diyos sa pagpasalamat ka na kaniya. Ikaw magkuban o pagkatantay, kung napili ka naman ang pinagis sa kanan, samahan, sanang sa Diyos sa Espiritu Santo, ang kanan mag-inom. Amen. Salamat sa Ginoo maigsoon nilabi na sa kinabuhi ni Brother Pops Dilo Negdito Garces. Nagikan kayo sa Lapu-Lapu, Cebu City. O sa kinabuhi ni Love King. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Love King. Akong nahinumduman maigsoon basi si Ma'am Raquel tingali ni maigsoon ang iyang profile. O pwede lang yun mo maka-comments sa ato nga programa. O salamat sa Ginoo. Ato nga kaniadto nga mentor mention ka si Dr. Rial, usa ka former president sa Negros Oriental State University. Anya akong ipasalamatan, akong pasalamatan ang Ginoo sa kabaguhan kausaban sa iyang kinabuhi. Kay kaniadto may suna pagkit siya sa kalibutan o tinuuhan na sumpak o sukuhi sa mga kasulatan nila bina sa tabangan sa Diyos. Usa na siya ka
born again karon mga igsoon o ano na siya mga plano sa pagbisita ni mga dapit nga kining tanan ni igsoon dili lamang ni kayuhan sa atong kaugalingon kung dili kayuhan sa tanan na ikaw o ako makakatol karon na sa mensahe sa Ginoo. Labi na sa mga pakitabo hapong adlaw sa Bangkok, Thailand nga mga katawhan nga nalisang sa atol kayo sa pagkahugno. Siyempre din sa may dili malisang may igsoon 7.7 ang ikosgon sa linog o niya dunay daghang mga daw. Siyempre mo kalog may igsoon ang mga area labi na sa dagat mga daw basta kung doon ay linog kusog na siya nga linog may igsoon 7.7 kaya diya sa gihulngan kanya to 6.2 magnitude nanto mga igsoon pero daghan kayong nangamatay usab niya itong mga panahon. Ano na yung mensahe si Brother Pops Dillon Mengito Garces? Hello Pastor, good morning kalayo ng Diyos sa lain ang sab na adlaw iyang pasinati kanato kanunay kaniyang bantayan o giatiman. Wow, ingon niya na ang pagkamayo sa Diyos kanato kanunay taniyang atiman itibigan giampingan giproteksyonan una ka akong alawa sa akong pag-uli ikan gayon sa unahan pagin sa ka hangtod sa palanas o niya grabe gud ka traffic sa diha nga mag-travel ko sa highway pa igsoon duha lang yun ang mahitabo kung ma-traffic dunay dako dunay aksidente o mga disgrasya hangtod naabot na lamang ko sa crossing sa palanas ay muuli ko mga igsoon kaya na mag-ipuagi diha hangtod pag yun sa unahan ang traffic. Wala na ko kahibalo kung unsay mga panghitabo sa unahan. Pero grabe yun ka traffic. Gikan sa unahan sa kaw, paingon sa palanas, hangtod yun sa unahan. Kung niya usa sa atong kauban, si Evangelist Rhea Amante, sa ka-estudyante sa Diaz College, kaya nasabot magkuming maigsoon ka, at ang ilang ko diya sa crossing kay ilasti lang ikaw kay doon ay mga bulatong karusan. Ang amator pa niya maigsoon pag alas 5:30 doon na pa man siya ipasa na project sa ilang eskwelahan. Ako sa gingan maguna-una lang tingali ko gamay kay medyo traffic good kayo. O niya doon na pa ko'y bulaton ini ka bulan. Ang ato ka oras ano na nato ni nga ipatji wala nga inimubos nga lagat kanunay gyud nga nagmanage sa oras ug panahon igsoon. Ato pasalamatan ang Ginoo ang ato karon nga topic igsoon hinanali. Usa man ang hinanali? Mga panghitabo ba nga moingon ka nga wa magyud ko magdaho maunay mahitabo. Pero ang kasulatan mga igsoon ingon ang bala ang kasulatan ayaw kamo kahadlo o ayaw kamo kakura sa mga hinanali ka mga panghitabo. Kaya ang kasulatan nagtugan o nagpaibalo sa matag usa kanato na kining tanan igsoon dili angayan kakahadlokan kung ikaw o ako nakahibalo sa mensahe sa atong Ginoo. Di ba? Doon may mga sitwasyon maigsoon nga ingon kang wa gyud ko makatuo na maunay mahitabo nimo. Maunay mahitabo sa building sa Bangkok, Thailand nga nahugno in pila ka minuto igsoon. Isa may magdahom mga bag-ong building nga bago pa lamang nga gi-construct hinanali nga nahanaw sa mga panglantaw mga panghitabo sa Korea nga wildfire dili lamang sa Los Angeles kundi sa nagalain-laing mga nasod imo makita ang mga katalagman o mga trahedya even sa mga panghitabo karon ang atong Pilipinas kanunay natong dalos mga pagampo nga ang gugma mo'y magbukos, pakigdait o kalipay o kalinaw.
Kay grabe nakagubot ang panahon. Side to side. Ilabi na karon maigsoon sa umalabot nga pinili ay sa katilikban. Dili na siya ordinary nga kalihukan. Mao nga kanunay natong iyampo nga gugma unta sa Dios mo'y magpataliwala sa matag usa. Dili ang garbo, dili ang daotang interes, dili ang mga huna-huna nga mauray muya ka sa katilikban. Ikaw ug ako hatagan nato kagawasan ang mga matagtawo sa kalibutan. Even si Jesus naghatag magkagawasan. Kaya diha sa kagawasan maigsuon, diha magod maibalan. Ang imong pagpangalagad ba, diha masinati sa Dios kung unsa ka sa iyang atubangan, matinud-anon ba ka o dili. Salamat sa kinabuhi ni Sir Adric Anos sa mga Anos family. Although magkaigsunan doon ay mga kahigalaan o mga follower o listener o mga viewer sa FB Live na ako masinati nga baguhan pa lamang sa atong programa. Maayong buntag kaninyong tanan o may gabi, maayong hapon ilabi na sa laing mga nasod o sa tanan nga itong mga pinalanggang mga follower o listener din sa kabukiran. Ilabi na sa atong mga kauban sa Bulok ato sa pamilya ni Pastor Arnolfo Villagantol o ni Pastor Nono Arias diya sa Kasagangkal. Makita-kita ta nining mga lawa diya sa pagpasalamat diya sa area sa mga Siray family sa dapit sa Lower Toyopan nining mga adawa. Tingali mga kaisuran tagalugta mo na sa diya kaya nanapit usab nang imbitar sabto sila sa ilang pagpasalamat sa buhi nato nga Dios sa Abril 5. Una nga atong pasalamatan ang Ginoo sa tanan nga mga invitation nga ikaw ug ako diya sa pagpangalaga nagkalain-lain man ang title sa simbahan apan diya sa atubangan sa Ginoo kitang tanan parehara igsoon. Dili na to pwedeng ibahin ang ating kaisipan. Dili na to lain-laino na to ang atong hunahuna diha sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kay ikaw ug ako kung nagtuon ka pulong sa Ginoo, ang mga katawhan nga nangalagad usab sa tinuon nga Ginoo nagtuon usab nas pulong sa Ginoo. Dili pwedeng atong irguhan nga moingon ta nga kami ray insakto kanang uban sayo, kami ray nagsimba og insaktong adlaw kanang uban dili mao. Nahitabo man ang mag-irgo ang mga nagkalaing-laing grupo. Pero kung atong naunaon, kasulatan lang yan po dito na. Kung maunay atong nasabtan, kung maunay inyong nasabtan, halap na yun sa inyong nasabtan, pinagi sa malang kasulatan. O salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Ellen May, Andong, Ditong. Salamat sa Ginoo sa mga Andong family. Ditong family maibuntag ninyong tanan diha ma'am o sa tibok ninyong panimalay na Ginoo magapanalangin kaninyo. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-watch sa FB Live. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa. Ilabi na sa mga Elhik family, Brother Mario Elhik, ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Ilabi na sa mga buluhaton karon, although mga alas 8 tingali may mamugikan ato lang may magulat-ulat diya sa waiting shed diya sa mga Ardenia family. Tungod kay mga 1 hour tingali ang lakaw paingon sa Lower Toyopan ang atong mga kaigsunan una nga ang Ginoo mag-uban o magabantay sa atong paglakaw ini mga adawa karon. O salamat sa Ginoo sa tanan nga mga follower ug listener diha sa dapit sa Ilihan, sa Pasto, sa Bodega, sa 18-19, sa Busay, sa Kayawkaw, sa Maninihon, diya sa dapit sa Kambagahan, sa Lamuas, sa Nasulahan, o diya sa Bantolinaw, o sa Narsiri, diya sa dapit usab sa
kamandag maigsuon usa sa ato nga amigo diya sa Bae City, sa mga Amancio family maigsuon. Matod pa niya daghan siya mga paryente diha sa kamandag sa mga Amancio family. Nato pasalamatan ang Ginoo. Ang Ginoo maghatag nato og kadasig kadikon sa mga buluhaton nga gisamon sa Ginoo kanato. Adunay mensahe si Brother Pops Silon Mingito Garces. Amin tinuod gyud na pastor. Yes. Muna nga diha sa pagtuon sa pulong sa Ginoo dili nato ni erguhan, dili nato ni lalisan. Maglalis mata maigsoon, magsakit-sakit na lamang tas dughan. Di ba? Unya kung imo atong lalisan ang balang kasulatan, wa ko'y angay. Munang ako maigsoon, dili sa atong kinabuhi, di ko makiglalis. Di ko makiglalis na maigsoon, maapil tas dili mao. Di ba? Ikaw o ako, tagaan na ito kagawasan. Ang importante, amatagusan ang kinabuhi sumala sa pulong sa Ginoo. Maunay importante, dili nang lalis. Mismo ang ato Pilipinas tungod sa panaglalis, iyahay ang labanan ay unsa may mahitabo sa ato ang kahimtang. Di ba? Gubot, way kalinaw. Sa atong kinabuhi din sa kalibutan, although duha magod ang kahimtang, doon ay mayo, doon ako'y dautan. Siyempre, doon ay kontrabida. Insa may kontrabida, mao si Satanas. Diha pamatud-an sa kalihukan, sa kahimtang sa tao, kung asan siya nabilong. Diha ba siya sa kinabuhing Dios no? O kinabuhing dili Dios no? O diha nimo masinati sa kahimtang sa duha ka tawo. O diha nimo mahibalan kung asan siya dapit nahimutan, Pangginoo ba o dili ba Pangginoo? Una ato makita mga igsoon sa social media nga nagumon sa ginadiling drogas na naghubo na. Wa na'y mga ulaw. Hubad, hubad. Kita ng dala. Gasayaw-sayaw sa social media. Imo makita sa video naghikap ng mga bayi. Imo makita ang itsura dili na gyud takos ug angayan ug ang itsura abnormal na ang lantaw nimo meso. Sa itong kinabuhi din sa kalibutan, mintras buhi pata ato kining ampingan ang hinulaman atong kinanawa. Ampingan nato ni, alimahan nato ni, kay gibuhat ta sa Dios sama sa iyang dagway. Dili nato ni abusaran. Kung unsa may gikinahanglan niini, material man, pinagi sa physically, ato ni pagkaon sa insaktong pagkaon. Amen ba? Dili nato ni abusaran. Kaya sa panahon nga ikaw ug ako, mga tubang sukmanan sa Ginoo, maunay muatubang ang atong mga binuhatan. Sa panahon nga ikaw moabot ang gitakda nga insaktong panahon nga kuhaon tas Ginoo kampanti na ta nga mga tubang sa hukom unya sa atong Ginoo. Ikaw ug ako patapos sa kanato mga tubang man sibo sa atong mga binuhatan. Ang importante nagkinabuhi ka nga makapahimot sa Ginoo. Kung ikaw ug ako nakapahimot sa Ginoo, unsa pa kaha dili ta makapahimot sa tao, pero doon na do'y dili mahimuot nimo kay doon na maboy kontrabida. Ang importante sa imong pagtuon sa balang kasulatan ato sa nang gikinabuhi higana. Salamat sa Ginoo ilabi na sa dapit sa Pilipigan nga pinakuluhan ni Pastora April Miagaw Turan, sa mga Turang family, mga Agaw family, o sa mga Panerio family, Pastor George Panerio, o Pastora Jinky Panerio Exxon, o diha sa dapit sa Palanas, sa Evangelist Alejandro Paraguya Exxon, maayong buta daming tanan sa mga Paraguya family diha sa Palanas, o ni Evangelist LC Edanio diha sa Toklong, Cavite. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Aw ni Evangelist Rhea Amante Maigsoon diha sa Diaz College.
Una nga, doon na sila comment, doon na sila matakusa nato, doon na tayo commitment. Even ako, doon ako'y commitment, abot atubangan sa inyo. Inyong ubos nga alagad, ubos nga higala, ubos nga sulugon sa Ginoo, dili ko moingon nga taas nga sulugon, padayon ta mapailogon. Ang importante, ikaw ug ako, nagkinabuhi sumala sa mensahe sa atong Ginoo. Ato na basahon. Ingon diha sa panultihon may isun saglit ang atong oras, alas 5 naman kape. Alas 5:30 na dahil mga isun. Adlaw karon nga Sabado sa 29. Pero atong makita sa social media sa Bangkok, Thailand. Grabe ang trahedya. O niya sa diha nga ato usab nga nakita ang wildfire sa Korea. Ato usab sa pizza 28 pero dili pa kayo tinog yun nga pizza igsool sa mao nga sama-sama kahimtang diya sa Los Angeles niya itong gilabay nga mga bulan. Although ang Hong Kong may sulo na ko'y wildfire na hitabo. Karong panahon na nga sobra kainit. Ilabi na mga kaigsunan diya sa area sa Bindoy, atong gilabay nga mga simana. Doon ay pila ka mga balay nga natupok. Matod pa sa akong estudyante, kadyo naman tayo estudyante dito nga area sa Kabkaban. Isa sir, kung katungo sa kabalay nga nakaali kung nasunog to, hurot gutong nasluyo. Yun na nga itong kahimtang ka ng mga panghitabo nga makalitan ka, daw masya ka, di ba? Sama sa linog, bagyo. Although ang bagyo may igsuon, makahibalo na magod ang tao, kaya moingon man nga, diha sa Pag-asa, pila ka kilometrahe, pila kay gikusgon, pila ay gidagan sa kusog ba na siya mudagan o kinay. Pero ang linog maigsuon, why nakadetect bisan ang mga P-box. Di ba? Muna yung mga panghitabo nga dili na to masayran sa atong kinabuhi. Ilabi na sa kinabuhi ni Brother Torres Ricky Kenneth, atong under sa atong klase mga kaisunan. Good morning sir, good morning usab sa atong mga under sa atong mga klase. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo, good luck sa inyo ang midterm exam from April 7 until April 14. O niya, hapit naman ang holiday may soon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Argos Arias from Bakong. Kumusta mamo diha Pastor? Uban sa imo nga anak. Ang Ginoo magapanalangin o magabantay sa inyong mga kinabuhi. Ato lang i-set up ang panahon tungod kay atong Sabado wasab ko makaadto. O niya, aduna po yung mga gitrabaho na to dinhi sa mao nga dapit ato nga buntag. O niya nakagawas ko sa highway alas 12 na mga igsoon. Ingon niya na mga igsoon ato lang yun nga ipaangay o ipahimutang ang mga panahon igsoon na eksaktong itagal para sa mga plano igsoon. Salamat sa Ginoo sa matag usa ilabi na sa mga Arias family. O ang Ginoo magapanalangin o mga proteksyon o magabantay sa matag usa na to kinabuhi. Ato na ning basahon diya sa mga panultihon kapitulo 3 versikulo 25. O niya ato ning basahon ang kinatibuk-an nini nga ipahabong diya sa balang kasulatan nganong ikaw o ako ayaw kakugang sa mga hinanalig nga mga panghitabo. Nagkinahanglan na siya o pagsabot. Amen ba? Atong basahon. Ilabi na sa mga buluhaton karon diha sa Lower Tuyupan, ang Ginoo magapanalangin sa matag usa ilabi na sa kinabuhi sa mga Siray family, Pastora Lucrecia Siray. Ang kani ato maison ato sila nga kauban sa title sa simbahan. Pero dili na sige pasabot mga igsoon nga mismo kita mi separate sa pagtulunan nga atong gipasilungan kani ato, dili na ta makighalubilo. Dili na siya mao. Ikaw o ako maigsoon ang mga title sa simbahan. Although maigsoon, sama-sab na sa gitawag ko usa ka anak. Siyempre, kami ato maigsoon ning pasilong ta sa usa ka organisasyon, sila may atong giila nga atong amahan o inahan.
o sa diha nga layhan na ta nga mutindog sa kaugalingon atong mga tiil, simpre mubulag ta sa atong mga ginikal. O na tinunan na action. Pero wala magpasabot na ikaw anak, wa na kay katungdanan o dili na ka communicate sa imong papa o mama until now and forever, ikaw ug ako kauban sa buluhaton sa atong Ginoo. Atong basahon na ang mga panultihon. Ingon ang panultihon kapitulo 3 versikulo 25. Ato ning basahon Exod. Nganong nag-ingon man ang Biblia nga ayaw kahadlok sa mga hinanali nga mga panghitabo. Kung imo yung tunan ang kasulatan, dunay mga sitwasyon o mga panghitabo sa balang kasulatan nga dili nimo mahibala. Gawas kung maingon ta nga kana siyang iskidula, pastor, mauna na iskidule, pero sa kahimtang sitwasyon, way nakahibala. Kung atong imaginon ang Thailand, ang bangko, grabe ang teknolohiya nga ilang himo, tingali, naas standard ang usa ka building. Pero wala magsilbi sa linog nga 7.7 magnitude. Hugno o hunlak, iksoon. O kadunay 90 ka mga tawo nga na-missing base sa atong pagduki-duki sa social media, o dunay 4 ka tawo nga gideklarar gyud nga patay. At tingali katong 90 ka mga tawo wala pa ta kahibaw. Dili po ta mo dikta mo kung nangamatay bagit po sila atol sa mao nga trahedya kahapong adlaw sa Marso 28. Ilabi na sa atong mga listener sa Sign FM 95.3 dinhi sa Kabukiran, labi na sa mga wala pa kahibalo na dunay dagkong mga trahedya sa laing mga nasod. Ingon din ang mga igsoon sa 25, ato ning basahon. Ayaw kabalaka sa kalit nga mga katalangman. Kinsay gasulti? Dili ako, kundili mensahe sa Ginoo. Ingon din, ayaw kabalaka sa kalit nga mga katalangman nga sama sa bagyo mudangat ngadto sa mga dautan. Asa mudangat sa mga dautan? Dunay mga sitwasyon karon nga sa panahon nga yatagan silang panahon o niya ila kung ipahimos lang ba ang panahon, moabot ang katalagman sa ilang kinabuhi sa pagkadautan sa tao, dili na sila maka-recover. Apan kung ikaw o ako naas Ginoo, sa panahon nga ikaw nagkalisod, sa panahon nga aduna kay problema, sa panahon nga aduna kay balatian, sa panahon nga naa ka sa kawaladon, ang Ginoo aduna say pamaagi nga maahon ka gikan niya ng tanan. Dili na pasalig sa tao, dili na pasalig sa title sa simbahan, dili na sa pasalig sa karatula, kundi pasalig na sa balang kasulatan pinaagi sa mensahe sa atong Ginoo. Ingon diri, ayaw kabalaka sa kalit nga mga katalagman, sama sa bagyo mudangat ngadto sa mga dautan. Adunay mensahe si Pastor Argos Arias. Good morning, Pastor. O sa tanan nga naminaw niining programa, ang Dios kanunay magpanalangin kanatong tanan. Wow! Unay mga nindot nga mga mensahe, walay gibihig, walay gidipinsahan, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Ni adtong nagtuman sa balang kasulatan. E ikaw o ako, di pamatutan sumala sa balang kasulatan, kinsa man ang mahadlok sa panahon sa katalagman, ang mga dautan. Mainungdan ang atong kinabuhi, atong ihaong diha sa balang kasulatan. Kay aron ang atong kinabuhi mahaong diha sa balang kasulatan, magkinabuhi ta ang adunay giya gikan sa Ginoo. Itong basahon pagbalik. Ingon ang versikulo 25, ayaw kabalaka sa kalit nga mga katalagman. It meaning to say, mga katalagman. Wow! Daghang mga katalagman nga moabot sa imong kinabuhi. Apan ayaw kabalaka. Apan ang mga dautan tanang wala. Ayaw kabalaka sa mga sakalit nga mga katalagman nga sama sa bagyo
mudangat ngadtos mga dautan. Moatras ko sa bersikulo 21. Ingon ang bersikulo 21. Ug mo padayon ta ngadto sa unahan. Ingon diri, anak ayaw gayud wad-a ang imong kaalam ug maayong pagsabot ayaw sila isalikway. Diha sa balang kasulatan, ayaw isalikway ang mensahe sa Dios aron ikaw ug ako makasabot niini sa tinud-anay nga kahulugan sa mga panghitabo sa kalibutan. Ingon ang mensahe mo atras ko sa bersikulo 21. Anak ayaw gayud wad-a ang imong kaalam ug maayong pagsabot ayaw sila isalikway. Maghatag kini kanimo og kinabuhi nga anindot ug malipay. Kung ang kaalam sa Dios, kung ang kahibalo diha sa balang kasulatan, dili nato ni siya wan-on mismo sa atong kinabuhi, maghatod ni anindot na kahimtang. Hello? Nganong maghatod man ni nato kaanindot nga kahimtang? Sa panahon sa imong kawalan-on, sa panahon sa balatian, sa panahon sa kalisod, just enjoy. Padayon kang malipayon kay ang Ginoo maghanay niya ng tanan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi sa ako nga igsoon, Brother Nathan Candelario from Cavite City. Kumusta mo diha sa Cavite City? Ang Ginoo magapanalangin sa matapusan. Anak ayaw gayud. Wow! Ang pulong nga gayud, nagpasabot na siya, ayaw gayud kalimti. Ayaw gayud wad-a ang imuhang kaalam ug maayong pagsabot. Ayaw sila isalikway. Sa diha nga ang mensahe sa Dios, dili nato ni siya isalikway, maghatod na to kalipay. Maghatod na to katagbawan. Wow! Sa imong kahimtang ug sitwasyon karon nga naa magkas kalisod, i-enjoy na. Kay kung imo nang hatagan og kagubot, imo nang hatagan og kasubo, dili na makatabang sa imong kalisod. Hinunua mo samot kag kalisod. Musamot kag kawa. Musamot ka og kawala sa tunada igsoon. Mo pang naakas kalisod, nagproblema na hinuon kag samot. Apan kung naay kay kaalam si Ginoo, just enjoy sa kinabuhi diya sa pagpangalagan sa buhay nato nga Dios. Wow! Ang sa gingon, maghatag kini, kinsa kini, pwedeng ikaw, pwedeng ako, pwedeng katong tao nga dunay Ginoo sa kinabuhi. Maghatag kini kanimo og kinabuhi nga anindot og malipay. Wow! Ingon diri sa 23, dili ka maunsa sa imong paglakaw o dili ka gayud madagma. Ano man gigiyahan maka sa balang kasulatan. Sa imong paglakaw di ko ka madagma, di po ka mahipandon. Ingon ang Salmo 119 versikulo 105, ang imong pulong maoy lamparahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong alagyanan. Walay lain nga mugiya na to, walay lain nga muhatag na to kahayag sa atong paglakaw, aron ikaw o ako, dili ka madagma. Mensahe sa atong Ginoo. O sa gingon dire, ayaw ka balaka. Versikulo 23 mo atras, bumalik ko sa 23. Dili ka maunsa sa imong paglakaw o dili ka gayon madagma. Versikulo 24. Dili ka mahadlok kun matulog ka o mahinanok sa tibuok gabi. Wow! Ang imong pagkatulog perteng nindota mahinanok yun ka. Pero kag waktay mensahe sa Ginoo, mag-insomnia yun ang tao. Mabalaka man pagkaugmaon sa iyahang kanon. Mabalaka man pagkaugma mo iksunusa kay akong trabaho unsa. Ang trabaho di guna mahuman sa tao. Kanunay ra gunang naay trabaho. Pero hinumdumi kung doon na kay Ginoo, just relax. Magkahinano ka sa panahon sa kagabi.
pagkabuntag piting nindot ta imong kahimtang anuman ang imong pagpahulay maanindot na. Ano na yung mensahe si Brother Nathan Canlario from Cavite City? Maayong buntag sa inyong tanan, uban ang gugma sa Dios nga kanon na nakikuban sa matag usa kanato. Wow. Mao na nindot. Nga ang gugma sa Ginoo makikuban kanatong tanan. Ikaw ug ako kung dunay gugma sa Ginoo, ang Pilipinas perting nindota. Walay gumot. Ano na yung mensahe si Sir Roel Sanipa? Good morning, Pastor. Kumusta naman? Tadiha. Atong pasalamatan ang Ginoo. Ang Ginoo kanunay nagpagamayo ka nato. Although doon ay mga sitwasyon maigsoon nga dili ta maka-street of life, tungkol kay doon ang matay obligation sa university, isip nga yata katag panahon na makapadayon sa pagtudlo sa mga kaistudyantihan. Apan dili na mahimong babag, aron dili ta makapadayon sa pagpaabot sa mensahe sa Ginoo. Kung ang Ginoo magapanalangin sa matag usa, ilabi na kaalam kay balo gikan sa Ginoo atong mahuptan dinhi sa kalibutan. Matud pa diri mga igsoon, bersikulo 26. Maatras ko sa badjing ko nga maoy atong gihatagan og topic niining adlaw karon. Ingon diri, ayaw kabalaka sa kalit nga mga katalagman nga sama sa bagyo mudangat ngadto sa mga dautan. Unsa di ay makatagamtam nini katong mga taong dautan. Even sa katilingban sa kalihukan sa komunidad, mga katawhan nga anaa sa pagkadautan, mukalit na sila ang kawagtang. Tinood din eh. Tinood. Base sa balang kasulatan. Apan kung ikaw o ako, nagkinaboy sumala sa mensahe sa Ginoo, mawagtang matas kalibutan, apan magpabilin ang lamang sa anumanan sa maayo ni mong batasan. Amen ba? Kung maunay imong ikapabilin sa sunod nga henerasyon nga moingon ang mga katawhan katong mga tao nga nakatapang nako, dili nako sila ikalimtan. Ikaw o ako kitabangan bas Ginoo. Ayaw hikalimti ang pagtabang pagluwas sa Ginoo sa iyong kinabuhi. Dako na siyang impact kung ikalipay sa itong Diyos. Ayaw hikalimti ang mga maayong nahimo sa Diyos sa iyong kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Robert Kiano. Sa mga Kiano family, sa Robert, maayong buntag kanyang tanan. Although first time ninyo nga nagwas sa itong programa dini sa Saint FM 95.3 nga naglanog-lanog nga nagsukat dini sa City Balok, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. O sa atong amiga o sa atong kaila diha sa 18, 19, ingon siya maison usama ko ka follower o viewer sa Facebook Live nimo Pastor. Magsalamat sa Ginoo. Matagusa ka nato. Ikinahanglan atong mahimagmunan ang tinud-anay nga lintunganay sa balang kasulatan. Matud pa diri maisoon. Bersikulo 26. Ang Ginoo mao ang magbantay kanimo aron malikay ka sa kadaw. Kinsa di ay magbantay? Ginoo. Dili ka ritula. Dili tayo sa simbahan. Kinsay magbantay? Ginoo. Ang Ginoo mao ang magbantay kanimo aron malikay ka sa kadaot. Dili kaniya pasagdan nga mabitik sa lita. Yan sa kalibutan naghanda bagi paglitang. Kung ikaw o ako, kung wala kay mensahe sa Ginoo, mabitik kita sa lita. Mga tentasyon, kailigkon, lawas ng panginahanglan. Apan po doon na kay mensahe sa Ginoo, wow, ang pulong sa Ginoo mo'y mugiya sa tao. Makaligay ka sa bisan unsang tentasyon din sa kalibutan.
Kay siyempre dinis kalibutan ang ato nga nagpuyo pa ta sa tawhanong emosyon. Dili na siya malikayan. Malagad ma sa Dios, mahimo makagpastor, mahimo makagpastora, mahimo makag-founder o leader sa simbahan. Dili na siya malikayan doon na kay emosyon. Siyempre nagkinabuhi ta sa tao, tawhanon. Dinis kalibutan, mintras buhi pa ta. Apan ang mopahilikay nato sa mga tentasyon, maulang yun ang mensahe sa Diyos. O ayaw na siya hikalinti nga sa panahon nga moabot na nimo makapamalandong kas Ginoo. Wow. Ingon diri sa 27, ayaw ihikaw ang mga kaayuhan ngadto sa nagkinahanglan ini, ilabi na kung aduna kay mahimo ni. Ikaw ug ako, dunay mga sitwasyon nga imo ni masinati. Ayaw ihikaw ang kaayuhan para sa uban na nagkinahanglan. Kung ano na kay ikatabang, wow, tabang, na walay kapil na pinulungan. Kung ano na kay ika-assist, kung doon na kay ika-paambit na panalangin na to sa uban, ihatag na madap. Malipayon, kay ang Diyos maghatag usab ni atong malipayon nga naghatag nadto para sa uban. Ano na yung mensahe si Ma'am Divina Daitol. Good morning, Pastor. First time kong nakapaminaw, hallelujah. Wow. Although nining mga taknaa karon igsoon adunay daghang mga first time nga nagsunod sa ato nga programa dinhi sa Sign FM 95.3. Apila man ta ka semana nga nakaundang tungod kay wala na mo tingog ang monitor nga FM radio dinhi sa studio. Last week mga igsoon usa sa ato mga listener sa mga Ilig family ingon sila ato pizza 16 nitingog na magog FM radio. Ikaw mo ba? Ikaw wala na mag-unako na gipatingog diri kay niya itong miglabay nga mga semana sa diha nga nag-live ko may so dili naman mo tingog ang monitoring ang monitor nga FM radio. Una nga wala na ko gi FM radio o niya pagbalik sa wifi ang FM radio maoy nawala mga igsoon. O niya pagbisita sa ako nga igsoon gikan sa Cavite City while siya nag-live pilato siya ka adlaw diri mga igsoon mga 5 tingali to atong gihatagan og panahon sa pagpaambit sa mensahe sa Ginoo pinaagi sa social media pinaagi sa FM radio. Onya sa diha ka among nabalitaan mga igsoon nga mibalik na among gitistingan gyud akong gitinagsa. Nitingog man gyud mga igsoon tinuora. Una nga pinaagi sa tabang sa Ginoo. Siyempre mga igsoon kumadaot ang transmitter dili maguna sa piso-piso ang ato nga iandam. Kaya siyempre dili man sa maayo ang mga gadget dinhi sa FM radio kung wala tay financial. Una katong pasalamatan ang Ginoo nga pinaagi sa iyang tabang muna sa mga panalangin ba nga dili mo damo. Imbis nga ipaayo sa FM radio magamit usab sa mga bulaton para sa Ginoo. Alam man na. Muna salamat sa Ginoo sa mga Daitol family na permiro niya nga nagwa sa ato nga programa ang Ginoo magapanalangin sa mata ko sa inyong ubos nga lagad, ubos nga higala, ubos nga igsuon. Ang matag usa welcome nini mga namin. Welcome ang tanan sa atong nga programa. Dili ko moingon ako ning programa, atong programa. Ay ang atong gitun-an bala ang kasulatan dili kalitanan. Unsay giingon diri mayson balik ta sa ato ang mensahe. Ingon diri sa 27, ayaw ihikaw ang mga kaayuhan ngadto sa nakinahanglan. Kung ikaw ug ako gihatagan og pabor sa Ginoo, ayaw ihikaw ang panalangin alang ni atong nakinahanglan sa mga. Hinumdumi ang maghatag nga madagayaon ang panalangin sa Dios madagayaon magaabot ni atong manggihatag. Atong hinumduman ang panulihon kapitulo 14 bersikulo 24.
Ingon ang mensahe, nagkaanam na hinuon o kadato ang mga tao manghihatagon. Amen ba? Ato na masahon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Erwin and Cynthia Saison. Sa mga Saison family magkaisunan, ang Ginoo magapanalangin kaninyo sa mga Saison family diha sa Basay, Negros Oriental. O ang Ginoo maguban o magapanalipod sa mga alagad sa Dios, ilabi na ni aton magkanunay na kinabuhi sumala sa iyang mga pulong mga mensahe. Ikaw o ako, nagkalaing-laing magkaritula sa simbahan nga atong gipasilungan. Ang importante ang balaang kasulatan maunay atong ikinabuhi matag karon og unya mitras buhi patadin sa kalibutan. Adunay mensahe si Ma'am Divina Daitol. Amen, praise the Lord. Wow. O si Ma'am Ay is Arias, kumusta man ka diha, sister? Diha sa Maynila. Salamat sa Ginoo sa inyo mga kinabuhi sa mga Arias family nga nahimo na tong kapahin sa mga burahaton para sa Ginoo. Ano na tayo dako mga plano diha sa pagkrusada sa Palio karong umalabot nga 2026. Sa katuig pa man kapin ang atong pagpangandam o ang Ginoo magapanalangin ni kita. O kining tanan atong mga plano dili kini pakiasyon sa atong Ginoo. Lamang doon ako tayo buhaton ang pagpaningkamot o pagkugid alang sa mga bulaton para sa buhay na itong Diyos. Magkahiusa ang mga lagad sa Diyos, ang nagkalaing-laing mga title sa simbahan, ikaw ug ako, kauban at tubanan sa itong Ginoo. Atong basahon, pagbalik ang 27, ayaw ihikaw ang mga kaayuhan ngadto sa nakinahanglan niini. Ilabi na kung aduna kay mahimo niini. Hello. Ikaw ug ako doon na ba kay mahimo para sa imong isig katawo? Buhatan ha. Kaysa diha nga sa imong pagbuhat, ang Ginoo dili makapugong sa pagpanalangin kanimo. Ang tinud-anay nga nakasabot sa balang kasulatan, bisag dili pa na nimo walihan o paghatag. Bisag dili pa na nimo walihan kabahin og tithes. Ang tinuod nga nakasabot sa balang kasulatan, hinumdumi. Ginoo mo panalangin sa tao magkita. Ingon ang Kapitulo 14, ato ning klarohon. Kapitulo 14, versikulo 24. Ingon diri ang 24. Sakto ba ni Maison? Sa 25. Na-misplace tama kay Exona. Kung nasa na to makita, Maison. Ihatog yapon sa panultihon, mga Ison, nga ang tao nga way pugong-pugong sa paghatag nag-anam na hinuon o kadato. Apan ang tao nga nagmakuli sa paghatag sa iyang isikataw nag-anam na ron o kalisod. Sa atong kinabuhi, Igsoon, dinis kalibutan, kung si kinsa man ang kinahanglan, kung ikaw anaaman sa pagkakaroon, tabangi ang kinahanglan. Tabangi siya na walay kapin nga kabubuton. Gikan kanimo ngadto sa uban. Ay ang Ginoo mo'y panalangin sa mata ko sa nga manghihatagon sa sumala sa balang kasulatan. Usbon ko sa pagbasa sa atong gibasa. Ayaw ihikaw ang mga kaayuhan ngadto sa kinahanglan niini. O adunay mensahe si Ma'am Divina Daitol, watching ko from Dasmariñas, Cavite. Salamat sa Ginoo sa taga Dasmariñas, Cavite. Although naa diha nagbe si Evangelist LC Edanio. Ako ang youngest sister. Naming bisita din ni mao nga dapit yatong minglabay nga si Mana Pizza 11 ngadto sa Pizza 17. Salamat sa Ginoo sa mata ko sa ilabi na sa kinabuhi ni Brother Raymond Candelario from Cavite City.
Maayong buntag pastor o sa tibuok mo pamilya. Maayong buntag po sa tanan nga nagpaminaw karon sa minsay gikan sa Ginoo. Dalaygon ang Dios. Dalaygon ang buhi nato nga Dios. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa. O kadunay minsay si Sister I.S. Arias. Good morning pastor, okay lang kaayo. Nagauban kanunay ang Ginoo, watching from Sikihor. Wow! Nanay ka sa Sikihor karon. O kang Ginoo magapanalangin. Asa nakita sa Sikihor? Although diha ko sa Sikihor sa Panging. Kanang dako nga building diha sa atbang sa pier sa Sikihor. Mao na diha ko within 9 months isip safety officer o timekeeper sa mao nga operasyon ni atong 2022. October ko nagsugod ni atong mga panahon na although dunalay siyam ka bulan tungod kay pagsugod dinhi sa FM radio ming-resign ta sa trabaho. Mao nga nibalik ko pa time sa Norso hangtod gibalik ko sa akong trabaho sa akong posisyon kani ato nga ako nga natalikdan. Ingon ni ana ang plano o kabubuton sa Ginoo. Although dili na ko kamahayan ang mga panghitabog mga sitwasyon sa akong pagpanarbaho diya sa Sikihor tungod kay ako sab nga nasinati ang nagkalain-lain ba nga trabaho o area nga lugar igsoon ilabi na sa dapit sa Bandilaan nga pinakataas yun nga bungto diha sa Sikihor nga magdungaw sa unom ka lugar diha kay unom ra mo ginakalungsod ang Sikihor sa Kalapihan Provincial Hospital. Provincial Hospital asa na siya dapita unahan na siya sa doon na siya sa San Juan Sister ay Arias. Although mga kaigsunan diha sa hospital kaingon sa San Juan kanunay kung magbalik-balik diha kay doon naman gutoy mga madisgrasya isip safety officer ako mo'y mohatod dito sa hospital. Kunya dunay magsakit mga igsuon kita mo'y mga tubang sa muna nga na-training ko sa pag-fill up sa gitawag o kato nga tabang sa gobyerno mga igsuon nga dili mo bayad lang ang mao nga pasyente. O niya mao na ato nga trabaho kani ato mga kaigsunan. Ilabi na sa kinabuhi ni Pastora Darna Istokuning. Maayong buntag sa tanan nga mga Istokuning family. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa kaninyo. O sa tanan karon nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Although akong wife maigsuon wala siya kasunod sa atong programa kay tuwa siya sa dapit sa layo-layo sa ilang nga gitrabahoan. Adunay mensahe igsuon po di ay mo ni Pastor Gideon kanunay pud mi nagapaminaw pero tulo na kaadlaw wala siya makalive. Tuwa sa Plagatasanon ma'am si Pastor Gideon tuwa sa Plagatasanon although giimbitar ta kaya lang Thanksgiving atong minglabay nga kahapon Biyernes pizza 28. Unya karon maigsuon na po tay tambungan nga Thanksgiving. Mao nay mga kinabuhi sa mga alagad sa Dios. Nagkalaing-laing mga title sa simbahan, nagkalaing-laing karitula, pero ikaw o kako parehara atubangan sa atong Ginoo. Kalapihan Pastor Sikihor lang. Wow. Naragyo diha napita mga kaigsuonan diha sa Sikihor. Muna nga, tayo welcome. Dili lang gid ko makasaad tungod kay doon na tayo mga kaila diha nga mga pastor, ilabi na ni Pastor Brawley Duhay Lungsod. O sa unahan maigsuon dito sa area sa San Juan naka-fellowship ko pila to ka mga panahon nga atong nahimamat ang mga alagad sa Ginoo sa diha nga nanarbaho pa ta diha igsuon sa Sikihor. Nagkalaing-lain nga mga kasinatian sa kinabuhi, nagkalaing-laing himtag sitwasyon sa mga pagpanarbaho, ang importante dili na to ihikalimtan ng Ginoo. Gipayalan ta sa trabaho para sa atong panginahanglan sa atong pamilya. Even akong asawa tuwa sa Saudi Arabia, pero dili na siya gipasabot
nga na hikalimtan nato ang obligasyon para sa Ginoo. Inyong ubos nga lagad ising magtutudlo sa university, dili sab na ipasabot nga atong gitalikdan ang atong obligasyon para sa mensahe sa atong Ginoo sa pagtudlo sa Balang Kasulatan. Kung nagtudlo ta sa mga kaestudyantihan diha sa pagkahibalo sa kinaanman dinis kalibutan, how much more ang kahibalo sa mensahe sa Ginoo nga magdala kanimo kanako kasiguruhan kadaugan kausaban sa kinabuhi dinis kalibutan. Ang magdala kausaban sa tawo mao ang mensahe sa Ginoo. Nga aduna kay paglaom, aduna kay kasiguruhan nga sa umalabot nga panahon nga ikaw ug ako taas noo kahit kanino sa pagsugat sa atong manluluwas nga mao si Kristo base sa Balang Kasulatan. Iningatan na og dapit sa kabuntagon nga iyang ihatag kanato ang atong oras. Alas 6:06 na gyud mga igsoon. Salamat sa inyong pakikuban ug mga adlaw. Mag-uban-uban gyapon ta sa atong programa dinhi sa Sign FM 95.3 sa dayan sa inyong mga radyo, ilabi na sa tanan nga sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao o sa laing mga nasod. O mga adlaw may igsoon at tumatang bisita sa area sa Kasagangkal nga gipanguluhan ni Pastor Arnulfo Villagantol o ni Pastor Nonoy Arias sa mga Arias family tungod nining 2025 doon na tayo mga plano sa pagpundar o simbahan sa mga namin. Kung nagtuo ko naglaom na ang tanan giandam na sa Ginoo. Ikaduhang Thanksgiving sa December 25 mabarog na ang balay nga napuanan alang sa iyang kaymayan. Inyong ubos nga lagad padayon nga nangaliya sa Ginoo, padayon nga nag-apo sa buhay nato nga Dios nga ikaw ug ako mukubot sa iyang saan ang saan nga ikaw ug ako dili niya pasagdan sa panahon sa atong Panginoon. Inangatak na og dapit sa kabuntagon nga iyang gihatag ang Dios magapanalangin sa matagusan. Sa samang takna sa samang hikayon o mga adlaw magkauban ta sa atong programa dinhi sa FM 95.3 sa dayan sa inyong mga radyo. Ilabi na sa mga kaigsuonan, mga kahigalaan, mga alagad sa Dios nga nagsunod nining atong programa ang Ginoo magapanalangin sa matagusan. Atong ampingan ang mga buluhaton nga gisangon sa Ginoo kanato isip alagad sa Dios aron ang kaayuhan nga atong nahuptan dinis atong kinabuhi atong ikapaambik ngadto sa uban. Mag-ampo ta mga igsoon. Laming gamhanan og mahigong maong ka nga Dios Ama. Salamat o Dios sa imong patiguban. Salamat o Dios sa imong pagbantay. Salamat o Dios sa imong pagproteksyon di mga adlaw ikaw maguban matagusan sa among kinabuhi dinis kalibutan. Salamat o Dios diya sa landong sa imong mga pako kami magapasilong sa kasiguruhan kay ang kasiguruhan na alam gyud kanimo o Dios. O salamat amahan nini atak na og dapit sa kabuntagon nga imong gihatag sa tanan nga nagasunod nining mga programa, sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3 ug sa tanan nga nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas, and Mindanao. Ikaw magapanalangin sa matagusa kanila. Sa ilang mga pagpanarbaho o Dios, sa mga negosyo, mga sakyanan nga imong gipiyal kanila. Ikaw magapanalangin, proteksyon ug bantay ang ilang kinabuhi labaw sa tanan sa ilang matag adlaw nilang mga panginahanglan. Ikaw ang Dios kang Abraham, ikaw ang Dios kang Isaac, o ikaw usap ang Dios kang Jacob, o ikaw usap ang Dios nga among gilagaran, o wala na ilain pa dinis kalibutan. Wala kami arang mahimo sa mong kaugalingon kung wala ikaw sa mong kinabuhi. Dumog himaya nga naglagod kanimo ang tanan, pinagisangalan samahan sa anak sa Dios o sa Espiritu Santo ang tanan mag-ingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo tungod kay aduna matay mga buluhaton ni mga lawa alam sa pagpangandaw. Tingali maisod adunay usa ka oras lapin ang among paglakaw paingon sa mga buluhaton diya sa Lower Tuyupan maisod. Ang Ginoo magauban magabantay sa matagos sa ilabi na sa tanan karon nga mo fellowship sa pagpasalamat diha sa Lower Tuyupan nga gidala ni Pastora Lucrecia Siray. Ang alagad sa Ginoo kanunay nagbuhat sumalas sa plano kabubuton sa pamilya. God bless you everyone. Ang Ginoo magapanalangin sa matagusan. Adunay mensahe si Brother Raymond Canilaro, amen. O adunay mensahe si Ma'am Divina Daitol from Dasmariñas, Cavite City.
ang Ginoo magapanalangin sa matag usa ug sa tanan nagwas sa Facebook Live labi na sa mga Arias family o sa kinabuhi ni Sister Is Arias diya sa Sikihor, Quezon. Emil ka, makabisita usap ko diya sa Sikihor, pero dili lang ko saat kung kanusta okay ato ano na utay amigo diya nga si Pastor Brawley Luay Lungsod diya sa Pangi, Quezon. Kaniya to may to abi dito ng fellowship sa simbahan nga gipiyal sa Ginoo sa ilang kinagiusap o diya sa San Juan. Sa ngalan sa labing halanggan nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend K. Ryan Bakasaw, ano usab ang inyong ubos nga laga, ubos nga higala, din sa FM radio sa 95.3, sa dial sa inyong mga radio sets, o sa social media sa Facebook Live, ang Ginoo magapanalangin sa matag usa. Ug salamat sa Ginoo sa inyong pag-share nining mao nga programa ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan. God bless everyone.